Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, nianata sa ika-napulog unom nga Domingo sulod sa tuig. Niya padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod. Sulbara na gyud sa hingpit nining atong giantos nga pandemic o alang sab sa ato mga benefactors o donors nga unta matagaan sab sila sa ilang mga grasyang gikinahanglan. Salamat pud tas Ginoo karong gahapon ug hangtod karon ni ang images sa atong pilgrim images sa Santo Niño o sa atong Jubilee Cross. So ato saning pahimuslan ang mga grasya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita, o Ginoo, kaluy-i ang imong katawhan, ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, ug himua kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Pagka makalilisang sa silot sa Ginoo ni adtong mga pangulo nga nagpasagad lang nga pamatyon o patibulaagon ang iyang katawhan. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang Dios sa Israel, sa mga pangulo nga angay untang magatiman sa iyang katawhan. Gipatibulaag o giabog ninyo ang akong katawhan, inay inyo untang atimanon. Karon, silutan ko kamo tungod sa dautan ninyong mga buhat. Ako, ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Tigumon ko ang nahabilin sa akong katawhan gikan sa kanasuran, diin ko sila palaaga, ug dadon ko sila balik sa ilang nasod. Unya, musanay sila pag-ayo. Hatagan ko silag mga pangulo nga mag-atiman kanila. Dili na sila mahadlok o malisang, ug dili ko na sila silutan pag-usab. Ako, ang Ginoo, maoy nag-ingon niini. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili akog matuod nga kaliwat ni David aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon ug ipatunhay niya ang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda ug magpuyo nang malinawon ang katawhan sa Israel. Paganganlan siyag ang Ginoo atong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ko nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Iya ko nga gitultulan sa mataro nga mga agianan tungod sa iya ngalan. Bisan kun magalakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kadlukan nga dautan. Kay anaa ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Gihikyaran mo ako og lamesa
sa akong atubangan. Samtang nagatanaw ang akong mga kaaway, gidihugan mo ang akong ulo ug lana. Nagawas gayud ang akong kupa. Magbalantay ka nako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa ka nako. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus, kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Kay si Kristo mismo mao ang atong kalinaw, pinaagi sa paghimo sa mga Hudeo ug sa mga dili Hudeo nga usa lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang lawas, giguba niya ang paril nga nag-ulang ug naghimo kanilang mga kaaway. Giwagtang niya ang balaod sa mga Hudeo, lakip ang mga kasuguan ug mga kalagdaan niini, aron gikan sa duha ka kaliwatan, mahimo diha kaniya ang usa ka katawhan, ug sa ingon makab-ot ang kalinaw. Pinaagi sa iyang kamatayon sa cross, gihiusa kita niya ug gipasiguli ngadto sa Dios, ug sa ingon ni ana giwagtang niya ang pagdinumtanay. Busa mianhi si Kristo ug gisangyaw niya ang maayong balita sa kalinaw alang sa tanan kaninyong mga dili Hudeo nga kaniadto layo sa Dios ug sa mga Hudeo nga duol kaniya. Pinaagi kang Kristo kitang tanan, Hudeo ug dili Hudeo, makaduol sa amahan diha sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mayaon ikaw, O Ginoo. Namalik ang mga apostoles og nakikita sila kang Hesus og ilang gisugilon kaniya ang tanan nilang nahimo og natudlo. Daghan kaayo ang mga tawo nga nagpuli-puli pagpangabot og pagpanlakaw tungod niini si Hesus ug ang iyang mga tinun-an wala nay higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa miingon si Hesus sa iyang mga tinun-an, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamog jutay. Busa nanakay sila sa usa ka sakayan ug nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghang mga tawo ang nakakita sa ilang pagbiya ug nailhan sila dayon. Busa ang mga tawo sa tanang lungsod miadto nga nagdagan ug nauna pagani pag-abot sa dapit nga giadtuan ni Hesus ug sa iyang mga tinun-an. Sa pagkawas ni Hesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy siya pag-ayo kanila kay sama man sila sa mga karnero nga way magbalantay.
o gitudluan niya sila og daghang mga butang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang tan-aw ni Hesus sa mga tao pag-abot niya dinhi sa kalibutan mura og mga karnero nga way magbalantay. Kamo unsa ka mo karon or kita? Karnero na ta nga dunay magbalantay o pareha ra gyapon sa una nga karnero nga way magbalantay? Karon kita, unsa mo? Karnero nga naay magbalantay o way magbalantay? Sige, atong testingag evaluate og naabagit tayo magbalantay. Unsa may kinaiya sa mga tao nga ginganlan ni Kristo nga murag karnero nga way magbalantay. Kanabitang dali kay silang madani sa tao nga kamaong musulti unya kamaong muhimog milagro. Magsigi silang pangitaan ng tawhana. Nanagan gud sila, nanagan gatiniil ngadto si Hesus ning sakay-sakayan sila nagtiniil dagan kay ilag yung pangitaon si Hesus punsisok gid sila maayo. Kamo karon dili mo managan anang naay mga tao nga kamaong mumilagro kanang inig pandong sa kamot ayo dayon ang imong sakit di mo managan ana kanang inighikap nimo kay mihilak ng image sa birhen ayo dayon imong sakit pasar dayon kas board ang dili makaanak inighikap nganak dayon dili mo mupunsiso kana dili oy mga naong ninyo sus basta mo ingon gani dito blindot kayo na to dagan dayon kay murabag kana ganing gapangita ba gapangita og security, nagpangita og healing, nagpangita og kasulbaran sa problema. Di ka maong mo relax, dili ka maong nga kanabang asa na mo secure siyang kaugalingon, di ka maong mo heal siyang kaugalingon. Mao nay karnero nga murag way magbalantay. Pero kanang tao nga relax kaayo sama ni San Roque. Si San Roque nagdagandagan dito siya day para mangita og motambal niya siyang sakit. Relax lang, relax. Gipriso siya siyang yuan dito so siyang balay. Relax, hantod namatay. Relax. Oy, kamo mas stage 4 cancer lang hala gyud. Storm heaven with prayers. Ano ba? Nya unsa mo ron? Relax o ratol? Di mo ratolon. Ug naroy mo text nimo diha nga ang inyong balay nasunog. Unsa man pabilin ka dinis misa o mudagan? Oy, modayon kag dagan. Oy, lalo, usa. Ana. Hala, ang imong bana di ay nakitaan nga mura manig nagloko naman is kanal, mura wa naman ni kinabuhi. Padayon lang kas misa, bana man. Pero imo ganing anak nga pinangga, ang imong anak nga pinangga gikulata sa silingan. Ala dagan dayon, biyaan din diring misa. Di mo ana. Hoy, tubag. Ratol no. Oy, ratol kay ta. Ingnon lang ang pari nga, ang kulikta gikuha. Unsa sa kulikta? Ratol dayon. Kisa may nagkuha imong sa Kristan, kulatahan na. Buang-buang na sa Kristana. Anong giunay nagkawat ang kulikta? Mingon sa tun sa Kristan, ikaw ka mangawat. Pulos na nga ratol ba? Pulos na nga ratol. Ay, kamo kuno mga asawa, ratol mo o dili maratol kon makamatikod mong naikabit inyong bana. Maratol dili. Relax. Igor kami ngon, hala, nangabit na.
Oy, pati tingali nimong lagota. Labaw na mong mga bana. Maka discovery mo nga ang inyo ding asawa na aday kabit. Nya ka na ding inigkatog nimo magsigid is lag istorya ato CR. Musig pakita ng ilang mga lawas. Sabayan. Di mo maratol mga bana. Utrosan mo. Ako di jud ko maratol, madre mga bit bahala ka diha. Di jud ko maratol. Relax lang, relax. Nya kanus aman ta ma-relax. Kung ang atong isipon nga magbalantay mao gyud si Kristo. Siya mao'y maayong magbalantay. Kung siya na'y nagbantay nimo, siya na mo'y imong gisunod sa imong kinabuhi, relax gyud kaayo ka. Relax, as in relax. Muna diri sa atong unang pagbasa, ang Ginoo na suko sa mga magbalantay nga mga tao nga iyang gisugo kay nagpahimos naman sa ilang kaugalingon. Kay kani manggong tao kung mao ni magbantay nato kamong mga asawa, kamoy magbantay sa inyong bana, kamong mga bana kamoy mobantay sa inyong asawa, unya kamong mga ginikanan kamo kunoy mobantay sa inyong mga anak, patay nang inyong gibantayan. Patay yun. Nga naman, selfish manggod ta by nature. Kita bang mga tao ba selfish? Mangandoy gyud ka nga ikaw maoy unahon, dili ang imong gibantayan. Nana, gusto jud kang ikay mauna. Nganuda jud kay kaayuhan nga makuha, selfish ta. Pero kung ang Ginoo nay nagbantay nato, nya imong giisip kanang Ginoo nato, kaning gilansang sa cross, mao'y magbantay nimo, relax kay ka. Ngano man, sundon man nimo ang iyang style sa pagbantay. Unsa may style ni Kristo sa pagbantay nga nahimo siyang maayong magbalantay, nya matud pa sa atong tubag sa Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Unsa may iyang style? Tubag. Wa mo kibaw? Siya ro hapit alam mo mga matay, walang yapon mo kibaw. Ang iyang pagbantay nato, ang gigamit gugma. Gugma ba? Kanabit ang tao nga bantayan ka, unya nahigugma kay nimo, secured kay kastadan. Ngano man, magpakamatay man na para nimo. Magpakamatay, oy. May kamong mga asawa rong niya din magpakamatay mo para sa inyong bana. O mupatay kung magkalisod. Binuangin niya kung buwanga ka, patyon, tagyog ka. Muana man ka? Kamong mga ginikanan nga niya din magpakamatay mo para sa inyong anak. Ha? Kusga? Naway tingog. Why siguro kamoy mo patay, siging kusi, siging hapak, siging pangasaba, patay ginang anak ninyo. Saman. Sakto dili. Mo na. Gamita si Kristo. Si Kristo mo'y mubantay nimo, nya sunda ang iyang style. Pagka malinawon, relax kay ng inyong pamilya, relax kay ng inyong balay. Ana gid siya. Niyang pare, kung mo'y mubantay ninyo, relax mo. Ha? Siging palit og slat. Sige ta palit og slat karon gani na nasa tay bagong gibaligya nga slat, ang kanini ang para ibayad sa atong generator. Baligya. Pero relax ra kay kung nagbaligya, mo palit mo. Wa may problema. Okay ra kayo, lipay kay kustanan. Og di sad mo palit, relax ra sad ko kay ngano man, wa man mo ikapalit. Nganong pugson man ta mo. Yang nasa kay daghang ikapalit, pero di lang yun ka mo palit, wa man kaganahay sa produkto. Nanatay hope and opportunity. Ganahan mo ana. Hope and opportunity. Ganahan mo, dili. Nipalit mo. Nipalit. Ang uban, mahal kayo. Tay kwarta. Ana da yun. Kada lang ko, St. Vincent's, isa to?
healing strength. O kada, mansaman, ganahan mo na, healing strength. Ganahan, tag 500 na, nipalit na mo. Amay, no? Akan yung bago, para palitan na atong generator. Divine power and salvation. Ganahan mo ana nga grasya? Ano to? Divine power and salvation. Kay generator man, di power. Nya salvation, masave ta sa brownout. Oh, ana. Di atbang nga generator na to. Unya, tagpila man na per slot, 5,000. Ana, palit mo. So, hulo kamahal. Tigpila man na imong gibadli sa imong kilay. Kanang imong pagpariban na imong buhok, tagpila na. Kanang gipaputi nimo sa imong naong, tagpila na. Ha? Sige, totala ng tanan, di ba? Dako pa na ang atong kantidad. So ayaw lang sa pamadlis, ayaw sa paparlor nya. Kanang budget nimo ana, maoy ihatag diha. At least sa usa ka tuig nakahatag ka ana, at least ang imong naong na natural og usa ka buwan. Na natural ba? Kaysa kada buwan pulos na lang gina inusab ang imong naong. Hasta ng imong buhok inusab. At least ba natural ka? Usa lang ka buwan sa katuig. Kuha na naman. Kung babae ka, niya ka ng laki, pila man na ang red horse. Pila man ang beer. Pila man ang swertres. Pila budget ni mo ana. Sige. Hunong nga sana siya. Labi na jug ato ka beer house. Pila man ang hapyod. Mahal-mahal ang hapyod. Yes, kasuway kong gausa. Bawaan ng kuha nila. Kausara man sa to. Kausara testing lang ba? Magitay curiosity. Buangon sa kuha itong panahon na. Karon mas buang. So mao na, pasabot na ako, kung gusto kang mupalit-palit, o di siya gusto, ayaw, relax ra kay ta. Kay gugma man. Nganong pugson mantika nga I love you very much man. Di ba? Ako nang bana, mamugos din sa asawa. Humingong asawa, kapoy. Mamugos, dili. Og mamugos, buang mo na. Wa na mahigugman ni mo. Nya ka ng asawa, mamugos din na. Kung mingon ang bana, kapoy. Ha? Mamugos, dili. Otrosan mo, mamugos sa basa ng buwan. Sige, samok-samok. So, mao na. Di nga nung nahibaw ko kay daghan mo kung gikonsilan na mga kuan ba, pamilya. Ay lang mo, kay bungot ka mo. Sige sa mong tutok na ko sa padyod ba. Kibaw lagi na siya. Daghan kong mga suod ba, niya magpa-counseling man, niya mahibaw man ko sa mga sitwasyon, inana mo na ako sana siyang gamit-gamiton. Pero wag ko'y aktual. Wag ko'y aktual anay. Tuusan mo na. Pero kung nahigugma ba, andam gidtang muhatag sa maayo ngadto sa atong gihigugma, mo nang secured kayo. Nakaron ikaduha, si Kristo naggamit og gahom. Kung siya'y mubantay nato, gamitan ta niya gahom. Nya siya bayay atong magbubuhat, siya bayay atong kanang provider ba? Everything comes from Him. Nya iyan ang gamiton para nato, di ka ma-secured ana. So iyang gigamit, gugma, sunod, gahom. Ikatulo niyang gigamit nato, gamitan ta niya og kinabuhi, life. Iyang i-preserve atong life. Nya giunsa niya pag-preserve, nagpakamatay siya para nato. Nindot kay siya og kanang paagi ba, magpakamatay ko nimo aron ka mabuhi. Basta nindota na. Mo na gisgutan sa ikaduhang pagbasa ng atong Ginoo nagpakamatay aron ta mabuhi og magkahiusa. Kinsa ninyo dinhi ang mugamit nga magpakamatay ka aron mabuhi ang imong gibantayan? Kasagaran nato di ta magpakamatay oy. Kamo magpakamatay mo para mabuhi ang atong parokya? Ha? Tubag. Ihug ang tanan yung kwarta dias kolekta. So ay,
Bisag karon lang adlaw, practice mong patay-patay. Kanarong tanan ninyong sodya sa inyong pitaka ba? Isod ko nun as kolekta ko no be. Kanang practice lang kung patay-patay, total, maglakaw mo pa doon sa inyo, mabuhi pa man mo, ana. Pero practice lang patay-patay ginagmay. So ay lang ko ninyong sod. Perting nindutal, lingaw kayo og ihap sa kolekta nga to mga, ano Finance Council. Malingaw yung ihap. Wala ka, daghan. Ani, nga naman yan, daghan ang nagpakamatay para sa parokya. Nagpractice og patay-patay. Ana. Muna katong biyuda ba, gidaig og maayo ni Kristo, kay kabus kay siya, 2 cents na lang iyang kwarta para iyang gamiton anang adlaw. Gihog pagad niya ang tanan sa kolekta. Wa na siya kwarta, porting lipayang Kristo gatanaw Kamo karon inigsuroy sa kolekta, malipay kang Ginoo magtan-aw sa inyong gihog. Malipay dili. Nganong inyo man kung tutukag hait kayo. Kita gani dinhi sa misa practice bago ni. Pero inig abot Diyos pamilya, tuagi dito sa mga silingan, sa imong mga opisina, tuagi dito ang pagpractice o pagpakamatay para mabuhi ang imong isig katao. Ayaw mo pagkusmod sa inyong naong, kay haron ang imong isig katao, mabuhi. Tanawa o, ikusmod sa imong naong, di ba? Kusmod na tanan. Inig smile ni mo, awa na, buhi sa natanan. Lingi ako na imong tupad, be. Kuha ka diyot imong mask. Nya smiley siya. Sige na. Sige, ang mo smile mabuhi, ang di mo smile mamatay. Sige na, lingi ana ba? Lingi. Smile. Morning and morning. Ana ba? At anawa, di ba nay usa diha mo ingon sa ila sa naong ni mo. Ana na. Kaya nga naman, di man siya magpakamatay para nimo. Ana, haron mabuhi ka. Tagaig kinabuhi ang inyong mga anak. Smile mo sa inyong mga anak. Dong, love you. Ana, sige, padayon lang doa dia dong. Oh, sige anak, love you. Tagaan ti karong straks. Lipay ka na imong mga anak. Kusog na ko kay na mo tulpok sa computer. Blub, nagmayo. Ano man? Hey, na may snacks. Nya, mabuhi na sila, mamatay. Buhi, adik las computer. Pero buhi. Loo ka na kay di gyud mo tuman nimo. Loo ka, sige kulata, patay ka na. Pero sakit ba na? Mao bitaw nga si Kristo gigamit niya ang kamatayon. Mas maayo pag ako'y sakitan kaysa kamo mao'y sakitan. Mao na ang iyang paagi sa pagbantay nato. Gugma, gahom og kinabuhi. Ana, no? Wa gyapon mo makonvince da. Sige, sunod na sang Domingo kung buhi pa mo. Kay manindog na tao sa karon. Nagato ako sa Dios Abahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan, sa mga santos, sa kapasayloan, sa mga sala, sa pagkabanhaw, sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, sa ngalan ni Jesus ang maayong magbalagtay, mga muyo kita ngadto sa Amahan sa atong mga panginahanglan ug masaligon kitang muingon, Ginoo dawata ang among mga pag-ampo. Ginoo dawata ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang nangalagad sa simbahan, nga dili nila tugutan ang panon nga magkatibulaag, hinuon mahiusa sa ngalan ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dawata ang among mga pag-ampo. Alang sa mga gisangunan sa pagsabwag sa Kristohanong mensahe, nga ilang isangyaw ang kang Kristong kamatuoran ug kaalam, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dawata ang among mga pag-ampo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19,
nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Dawata ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tanwata ang among mga pag-ampo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanang kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dawata ang among mga pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dawata ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dawata ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dawata ang among mga pag-ampo. Alang sa mga kalag nga nangamatay, nga ang dugo ni Kristo magkabig kanila ngadto sa walay katapusang kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dawata ang among mga pag-ampo. Amahan sa katilingban o sa simbahan, pamatia ang among mga pag-ampo nga gituboy namo dihas gugma og pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo nining hingpit nga sakripisyo, dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang matarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Og diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya, balik kanimo diha sa himaya. Giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadayeg sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa ilang wayhunong nga awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Heso Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita o amahan nga maluluyon kining mga misteryo maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, magligon kanamo sa paglabang na ining krisis o magtultol kanamo ngadtos kausaban o kabalaan. Nagaampo kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan, hinunual luwasa kami kanunay, gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Manglingkod makadiyot o usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine protection, ang Diyos nung panalipod, Diyos nung pagbantay. Nya mahitabo ra ni kung kita sad mahimo sad tang maayong magbalantay alang sa atong isig katao. Atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga nag-alagad nato nining misa karon, ang atong mga frontliners nga ato ra sa mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherites, nga atong mga members and officers sa PYCC, ang atong naglimpyo sa simbahan, sa wala pa kini nato sudli dinhi, ang nagdecorate sa atong altar, ang atong sponsor karong sa mga bulak niining simanaha. Ato sang pasalamatan ang atong lektor, salmista, ang atong love offering assistants, ang mga sakristan nga nag-alagad karon, ang nag-operate sa atong sound system ug sa atong TV monitors ug sa ato dinhing pag-record para maka-upload ta atong mga IT. Ato sang pasalamatan ang atong choir, ang Holy Rosary Youth Choir, ang atong mga ni-offer karong misaha, pinanguluhan sa mga bread and wine offerers, si Miss
Mr. Landy og Mrs. Lolita Solano and family. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kaayo. Pipila ka mga pahibalo, update sa nahalin sa atong gipamaligya nga slots as of July 17, 2021. Sa 5,000 ka Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 per slot, ang nahalin niabot na og 4,620 slots. Busa aduna na lang kitay 380 slots nga available. Ang sa 4,000 katag ka St. Vincent Healing Strength slots nga tag 500 per slot alang sa atong ayo aning atong retablo, ang nahibilin ang nahalin miabot na og 3,504 slots. Busa aduna na lang kitay 496 slots nga available. Sa 180 ka special slots nga Divine Power and Salvation nga tag 5,000 per slot alang ni sa pagbayad sa gipalit nato nga generator, ang nahalin miabot na og 34 slots. Busa aduna na kitay 146 slots nga available. Nya pwede ra mo muhatag sa inyong mga pledges, i-text lang nako or ipahibalo dito sa opisina or i-message nga rin nako inyong mga pledges kanang saad ba from the month of July to October 2021. Kay ato maning gi-installment pagbayad tulo ka buwan. So kada kinsinas gikan sa July 16 to 31 nagkinahanglan ra tag 30 ka slots. So ang breakdown ani July 16 to 31 as of yesterday na natay 14 slots, 16 na lang ang kuwang. Nya sa August 1 to 15 na natay duha ka slots, so 28 na lay kuwang. August 16 to 31 na nay 5 slots nga nahalin, 25 na lay kuwang. Sa September 1 to 15 na ay duha ka slots, 28 na lay kuwang. September 16 to 30 na nay upat ka slots, 26 na lay kuwang. October 1 to 15, 7 slots, 23 na lang ang kuwang. Pero siguro na to ang July kay maura ba ni atong bayranan. So salamat kay sa tanan atong pakpakan ang namalit sa atong mga slots. Salamat kayo. Praise the Lord. Niya dayon ni bisita kanato ang pilgrim images ni Santo Niño de Cebu o sa Jubilee Cross kaning di adiri. Makahimo ta sa pag-venerate ni ini human karon sa misa. Pwede ra mo mulinya diri usa ka linya no. Diya lang usa ka linya. Nya pwede ra sad mo muhikap sa mga images pero magamit lang gyud og panyo. Panyo lang gamitan. Nya palihog sad mo og hulog sa donation box na diha para tabang sad nato financial support ni ining maong kalihukan. Nya karong alas 2 sa hapon ihatod ni nato kining pilgrim images ngadto sa parokya sa San Roque Parish kaning Yati Liluan. Alas 2 nato ni ihatod. So karon humans misa hinay lang ang movement usa lang kalinya. Naam sad tay mga asherites nga mo guide ninyo. Aw na pa ba diyang asherites? Muli naman tingali to. Ipantawag na tingali to silang magpapa. So, ang ato na lang kuan, mga love offering assistance. O, kamoy assist diri ha, nga usa lang kalinya, padong dito ang exit. Nya naasay naninda diha sa gawas og mga religious images. Nya kung mopalit mo ni anang mga images, makatabang mo sa Franciscan community, especially sa ilang mga kabus nga mga lay tertiaries nga ila sang gipang-organize. Mo na ang ilang paagis pagtabang. So makapalit mo diha, congratulations si St. Francis of Assisi mo imutabang ninyo. Og di sad mo mopalit, kay wa mo'y kwarta, balik lang mo niya. Hantod na lagabi.
Manindog tang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.